Kasagaran gid nato duna gid tay paningkamot nga mutuo ang tao sa atong gisulti. Mo nang butangan nato og panumpa or swear. Mo nang dunay kanta nga "I Swear". Nya napanay aksyon-aksyon kanang ana-ana sa kamot, ana-ana pas liog. Oh, no, lagi na patay ba ko ana. Mo na siya pagpaningkamot ba nga mutuo gyud nato ang atong gisultihan. Ang gusto di ay ni Kristo nga dili gid ta mopakapin og pulong inig tubag nato og oo o dili or yes or no. Inig ingon sa imong silingan, mobayad ka sa imong utang, ug di ka kabayad anang ika taposas buwan, unsa may imong itubag? Ingnang dili. Ayaw na pag-ingon, "Di ko kabayad ka tapos ba, pero ini kapit sa 15, ako jud kang bayaran." Ah, na, na tinuod gyud na, tinuod gyud na. Mura bag imo siyang i-assure ba? Ayaw, ingna lang, "Di ko kabayad." Ana, nya makabayad sa kay na, "Makabayad ko." Oh, mura na siya kutob. Nya, kung ato nang buhaton, nga inigingon natong yes, ato gyung sundon, ang Ginoo mo'y atong gisunod. Pero kung pakapinan pa na natog laing mga pulong, ana, ang yawa na atong gisunod. Nanglitan, pangutan-on ta mo, mopalit mo og slot karong simanaha? Kusga. Kusga bagtubag. Oh, na to na ingon ako ang sa pader, ako sa paminahon ha, kay basin pag makapalit ko karong simanaha, ah, sa yawa na na. Ana bang tubaga ba? Ingna lang kong yes or no. Ni atong kusgon, mopalit mo og slot karong simanaha? Duha ra man kabuk niyong yes. Pero sa di lang kay yes. Nya kana sa kunong di ka motingog og pangutan-on ka, sa yawa gyapon na siya. Kay dili man na siya yes, di sa na siya no. Matud pa ni Jesus, yes or no gyud, kay do na gani laing pulong ana or wa gyud pulong, iya gyapon na siya. Wa di man pwede nga silence means no or silence means yes. Ngiya akong usbog pangutana, sampol-sampol aning ato. Mopalit mo og slot karong simanaha? Ay lang mo kauwaw gingong no god, pastilan gid ninyo. Bitaw. Pareha ra sa guna sa kanang inigkasal. Inigkasal ba? Moingon man dayon na ang pare, dawaton, ah, sana ang unang pangutana na, mianhi ba ikaw sa imong kabubutongon aron sa pagbugkos kanunay sa imong kaugalingon diha sa paghigugma og pag-alagad sa imong bana or asawa? Unsa may inyong itubag? "Oo, padre." Nya sa in English, "Did you come here of your own free will to bind yourself forever in the love and service of your wife or husband?" "Yes, Father." Di jud na nimo pakapinan. "Oh, siguro ko, pader, oy, kay wa man jud ko pugsa, mature na biya ko, pader." Oh, dili ka pwede ana. Di ka mo istorya. Nya inigingos pare, imo ba ni siyang dawaton isip imong bana sumala sa lagda sa atong inahan Santa Iglesia? Unsa imong itubag? Dawaton. Di na ka moingon nga, "Maningkamot ko, padre. Ako ginang paningkamutan. Bisag unsa pa mahitabo, padre, maningkamot gyud ko." Dili pwede nang maningkamot. Kay dili na siya yes, di sad na siya no. Mo na sa atong simbahan, wa gid na siyang divorce. Nganong wa man ang divorce? Kay ang divorce, ang imong yes sa una, himuon nimong no karon. Imong giusab ba? Yes na sa una, himuon nimong no. Oh, di ba? Ikaw diya, pader, purti naman among lisura sa among relasyon, Wa naman ni klaro among relasyon, ni offer ang simbahan. Kung duna jud kay kapasikaran nga ang imong kaminyoon dunay babag or invalid to pagkasal ninyo, hala, file og mo file ka og declaration of nullity. Gi-offer mo na sa simbahan. Mao man nay among trabaho nga mga canon lawyers. Hala, sige, i-offer dito. Harog matagaan ka ana, pwede na ka magminyo og lain. Pero ayaw dobliha. Wa pa mahuman tong imong declaration of nullity or wa kay declaration of nullity, ayaw pagminyo. Ngano man, di man pwedeng duhaon ang imong yes. Yes ka aning lakiha, nya yes ka aning lakiha, or yes ka aning babayhana, yes ka aning babayhana. Pwede din na. Kadili magpa-convert na lang taglaing relihiyon, kana bang pwede ang tagup-at kabuk asawa. Mo na ang uban mo biya sa pagkakatoliko, pero maayo din na. Ambot lang. Pero ang gustos Ginoo, stick to your answer. Kinsa dinhi ang mo stick gyud sa iyang answer sa kaminyoon nga yes or no? Taas ang kamot. Nang di gyud ba mo usab-usab? Maayo. Daghan ang uban, wa mo pataas kamot. Kanus man na siya mausab ang atong yes or no? Kon imo na tong biyaan ang gisulti nimo nga sa kasakit o sa kalipay. Kana bang masuko na kag dunay kasakit, magyawyaw na kag naay kasakit, imo nang giusab ang imong yes. Pero dili pa na siya final, partial, partial nga pag-usab, kanang magyawyaw. Ya sa sige yung yaw-yaw, magkaaway na, dunay possibility nga matotally gyud mausab ang imong yes, kanang magbuwag na. Mao na siya. So ayaw gyud og yaw-yaw. Inig kasakitan na gani ka, unsa may imong isulti? Sa kasakit, unsa tong usa? Og sa kalipay. Oh, ana. Nya karon kay ang imong bana kay musuyop man, manugal pa gyud, kawaton pa gyud inyong kwarta, isuyop, isugal, ipamaligya pang inyong butang. Unsa man, magyaw-yaw ka dili? Isip asawa. Ayaw gyud yaw-yaw. Unsa may imong isulti? Sa kahamugaway o sa kapitos, or for richer or for poorer. O, di apel gyapon na diha. Kay mao man to'y imong gisulti didto simbahan. Nya karon kay kulataho naman ka, manglagom naman imong naong, di naman kahapit kabangon ikaugma kay imong gusok mura magnabawog. Unsa man na? In sickness and in health. Oh, di ba? Oh, katong atiman nun kahapo-hapon kanyag maayo, healthy jud kay kaato. Karon kay kulataho naman ka, sickness. Oh, ana. Nya ang imo sang bana kay nangulata man sa nimo, di naman kaila nimo. Unsa may tawag ana? Sickness. Oh, kanang tao bitang di na kaila, unsa may unsa man ang sakita? Kana bang malimot ka, di na kakaila ba? Alzheimer's, unsa na? Or unsa tawag ana? Alzheimer's o kanang kuan, amnesia. Mao na siya. Kanang di nakakainom magkinsa ka, ana. Oh, na amnesia nang imong bana, mo nang wa na kaila nimo. Mo nang moingon ra gyud ka in sickness and in health. Nya moingon din imong mga ginikanan, nganong lago man kay na imong naong dahil sa ada nasakit ang akong bana. Diyan sa may sakit sa imong bana nga himsog mo kay naglawas, amnesia. Sa una sigihan ko niya kiss, karon sigihan ako niya kulata na amnesia na. O, di ba? Nya nga wa naman na maulis inyo, tuwa naman na silingan. Amnesia gyapon, wa nakadumdum og balay. Nya gatuo siya katong diha silingan, ako to. Ana, sige na lang oy kay ako nang dawaton kay sa man gyud nasakit man. O, di ba? Ako sa panaad kay in sickness and in health man. Nya ikaw galisod pa kag lakaw sa in sickness pod. Ana. Di ba? Nya unsa may isultis Ginoo nimo ana? Mudaig siya nimo o musaway? Ang Ginoo mudaig. Pero ang imong silingan, unsa may isulti og ang imong mga parente? Buang ka. Buang ka. Pero mao ginay kamatuoran. Tanawa sa atong unang pagbasa, si Eliseo katong gi gi gidihugan ni Propeta Elias nga mo'y iyang successor. Tanawa unsa iyang gibuhat, ha? Ang iyang napulo ba to? Oh, napulog duha. Ang 12 niya ka baka nga iyang gigamit pag daro sa iyang panginabuhi, iyang giihaw ang tanan. Nya ang iyang mga yugo ug ang daro iyang gisugnod aron pagluto sa 12 ka baka. Niya ang karne nga naluto, iyang gihatag sa mga katawhan, gipakaon niya. Unsa man ang buhata kung ang imong silingan, tan-aw nimo ang iyang gibuhi nga iro or iring, giihaw niya tanan? Unsa imong tawag niya? Or ang iyang mga baboy, iyang gipang-ihaw, igbabaligya ra ba unta to, giihaw niya tanan, nya iyang gipanghatag sa silingan, unsa imong tawag ana niya? Nabuang, nabuang. Unsa may nahuna-huna? Unsa nasuod sa huna? Nga kanang daro panginabuhi man gisugnod pag yung daro, nabuang na oy. Insa nga naman musunod anang estranyo kanang ginganlag Elias. Musunod siya, nabuang na oy. Wala, nabuang. Mao na siya ang musunod tas Ginoo nganlan tagbuang sa kalibutan. Ako pagbiya nako sa akong trabaho, ni-resign ko, officer na ra bata ko didto. Unya buwag sa ko sa akong uyab kay magminyo. Doon nagipipilang ingon. Sakto pa kas panghuna-huna dong. Wa ka ka mabuang. Gikan kas imong pagkalisod sa una, mangarga, mamutos mangga, sige guna anang uma. Karon officer na ka anang dako kay bangko kanang land bank. Nya mobiya ka, wa ka ka mabuang. Nya mosud ka ng seminaryo, way siguro. Ana. Naamoy sweldo di inigsoon nako, wa oy. Oh, nabuang naman tingali ka. Nya imo pag ginambuwagan imong uyab nga kagwapa ana, kaswerte nimo nga kay uyab ingon ana, buotan pa kayo. Asam ka kitag babae nga ingon ana, nabuang na tingali ka. Ana. Ah, sunod lang jud ko sa Ginoo, murag buang. Biyaan pa nako akong pamilya nga si Papa paralyzed. Akong maguwang Pedro paralyzed. Nya ako mo'y breadwinner. Akong gibiyaan. Aparte yung buanga. Ingon gus Papa, anhing Papa nako, unsa na malay, kinsa na malay mo pakaon na mo ani nga naa mamigasalig nimo. Ako din gingnas Papa, ingon man Ginoo pa nga siya ray mag-igo. God will provide. Ingon sa Papa, imo man ka ng desisyon nganong mo question mamini mo ana. Ana. Pero tanawon ko sa ako mga silingan uban nabuang na ni siyano eh. Nakaron napari man gyud ko. Unsa may tan-aw ninyo ron aning pagkapari nako ron? Nabuang o wa? Buang yapon. Ano man? Ngano man? Abot lang. Nagpakabuang para sa pagpamaligyag slat. Di ay ang atong pagsunod sa Ginoo, mga igsoon, mo na gitawag og wisdom to know the will of God. Ang gigamit sa tao sa kalibutan normally is knowledge. Ang knowledge dili makakita unsay tuas unahan. Muna ang wisdom makakita magtuas unahan. Ang imo sang aksyon karon muigo sa imong nakita didto sa unahan. Unya kay di man na maapsan sa knowledge, moingon dayong knowledge nabuang. Panalitan, nagpuyo-puyo ka, wa kay kasal sa simbahan, civilly married ra ka. Knowledge imong hisgutan, secured na ka ana. Kay kung unsay mahitabo sa imong bana, maka-claim man ka kay imo man ang bana, or unsay mahitabo sa imong asawa na siya mga dawatonon, maka-claim man ka legally, secured na ka, knowledge na. Pero ang wisdom nagsulti, sala na kay way sakramento sa simbahan, sala, makapaimpierno na. Inig kamatay nimo, maimpierno ka. That is wisdom, to know what is the will of God. Nya unsa may imong buhaton karon? Pwede nimong ingnon ang imong bana o ang imong asawa, "Wa pa man tay kasal dong, kay minyo man ka, nya wala pa man sad mo ma-annulled atong inyong, wa man mo ka declaration of nullity atong imong church marriage. Unsa ka magbuwag lang sa tagpuyo haron dili na ta makasa? Nya inigbuwag na tog puyo, mo desisyon ta karon, total nakapanganak naman gid ta, igo na na, igo na nang salaa. Magbuwag tag puyo, di na ta magdog, nya mangumpisal ta. Nya mo desisyon ta nga uyab na lang ta. Nya ato ning i-work out ang atong kani-ganing marriage. Imong i-work out ang imong annulment kay ako libre man ko, pwede man ko magminyo nimo. Ikaw may dunay kaminyoon sa una. Hala, i-work out sa nang imong kaminyoon, antuson ta ni. Tabangan na nato gasto, pero di na ta magdog, di na ta magtipon og balay." Sakto na, dili? Sakto. Wala, limpyo na mo. Pero tan-awon mo sa inyong silingan, nangayabag, nabuang naman tingali ning duha. Ngano man ning wa naman ni magtipon og puyo? Nangabuang. Pero ang imo dayong gisunod ang wisdom nga kung mamatay ta anytime, dili makaluwas ang civil marriage. Nga kung mamatay ta anytime, dili makaluwas ang atong kwarta, bisag unsa pa ni kadaghan. Dili makaluwas ang atong panagtipon aning dako kaing balay nga nindot kay tag higdaanan, nindot kay tag sakyanan, di ni makaluwas ini kamatay nato. That is wisdom. And God wants us to practice wisdom. Mao nang gitagaan ta niya ang maong gift of the Holy Spirit, wisdom. Ayaw pagsige gamit anang knowledge. Knowledge is useful, pero you need, we need wisdom to know what will happen after here. Only wisdom can tell us what to do. Mao na ang mga santos nato, nganlan sa ni silag buang. Si Jesus ginganlan sa buang, ginganlan pagyawa. Gani gipatay siya kay nabuang. Sa ang mahal nga Birhen Maria, wa lang ta kasulti dinhi, pero way record sa Bible, pero ginganlan sa tug buang. Tungod sa iyang wa pag wa gid siya gibuhat aron pagdepensa sa iyang anak. Mura siya inahan nga way buot, buang, wa gyud gibuhat. Ano, ano? Kay naghilak raman siya. Kamo mga inahan dinhi, inyong anak kula taho sa silingan, wala damag dayon. Ana, knowledge may gibuhat. Kiha dayon, kiha, knowledge man. Nya ato din ang daygon, kanay inahan, ipaglalaban gid ang anak. Pero ari ka magtan-aw ni Maria, igo rang nihilak, wa gyud gibuhat, buang ng inahana. Ah, di ba? Pero ang wisdom des Ginoo, ayaw gyud pakasala. Ayaw gyud pakasala. Gamay lang nimong sulti nga dautan, makasa na ka sa huna-huna, pulong, sa huna-huna, pulong og buhat. Mo gilikayan to ni Maria, pero mura siya buang tan-awon. Pero sa matas Ginoo, he is a woman of wisdom. Mao nang gitawag si Mama Mary og seat of wisdom.